Saan na po kayo tirada ni mga baklaan niyo? Bang! Dala-dala pagkahoy. Hala, nagbinunalay. Yati, usa may trip ni mga baklaan eh. Lolo, isog pa kayo. Saan na po kayo tripping sa mga baklaan eh ba? Lahi na po nilang tirada ba? Murag duda ko ni ba? Si tirada dia. Saan animalan? Nakikitanaw dali. Unsay animal? Uy, parok ta ka ng punuan. Wala ba na, nakikitanaw. Turo kuan ba, mga isog kayo. Turo. Oh, mga gahi kayo. Basig nagtugod-toko na silang mga grupo ba? Sure, oy. Anawa, nagbinunalay o. Mga gahi makana. Apil ko na. Tara, sabay ta. Na, ayaw na lang yun kay patibong na. Tara ba? Kay sayang kayo ba? Sayang kini akong tattoo. Ya, di ko makapis ng grupo. Na, bahala ka yung kusunada ka ikaw ra. Bahala ka day. Di lagi ko. Bahala ka day. Hulog ka sa patibong anak. Isa pa. Sir, pwede pa ki-check sa imong buda, sir? Maglain man. Sakit ra jud kaayo, sir. Sorry. Awara, langsang lagi oh. Bahala. Yung duol. Pwede mapis yung grupo, sir? Na, mahay yun yung tawanan ni ba? Kadali lang. In, Uy, Sarge. tuminan ako, gusto na mapil ba? Ano siya? Kamo na bahala natin, si Tahatin. Bahala na, Sarge. Si Taha. Boy, ikaw, sunod ka din eh. Sa may, abot ka sa may ngayon mo abot ka diri bay. Ha. Gusto ko mo apis yung grupo, sir? Ha? Gusto ko mo apis yung grupo. Gusto ko apel? Gusto na dyan ka. Gusto na rin ka? Oh, Sigbayot ka. dili oy. Tarong ba? Lagi. Lipe kasi si Primo, ano ba? Nya, andam ka masakitan. Tanan, sir, basta mapel ko sa inyong grupo. Kita ka na. Kana nag-jacket. Muna si Supremo. Siya mo desisyon sa tanan. Ug dawaton ba ka og dili? Tarong. Sige, dula. Ikaw, dula to. Laka boy. Boss. Supremo. Ah, Gusto daw mo apel. mani mo impil daw. Gusto ka mapasa sa kapatiran? Yes, boss. Gusto ka mo tingog. Yes, boss. Sunod sa ko ah. Sunod siya. Ikaw. Tanawa na po si Sarge. Buga na sa daro. Buga na ron. Supremo, uy, si Sarge. So Primo day no karon. Gumanaya ta sa tin. Nanggawas sa sila Ayun oh. na sa diri. Ten! Nanatay bagong Supremo! Greg! Oy, Sarge. Sugod karon dili na ako yung Supremo ha. Nanatay bagong Supremo! Welcome, boss. Welcome. Sugod karon ako na inyong Supremo. Mabuhay ang Supremo! Mabuhay! Sugod karon ang tanan nga mubabag sa ako ang mga plano, kinabuhi ang kambyo. Yes, Supremo! Yes, Supremo! Yes, Supremo! Mabuhay ang Supremo! Mabuhay ang Supremo! Mahal na Supremo. Basig pwede na may unag ulit Supremo kay napa may mga pamilya biya. Kita ta, sunod si Mana. Yes, Supremo! Mabuhay ang Supremo! Mabuhay! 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 Let's go, team. Yes, ako na pinakagahay diri. Uy, ano sa primo man ka? Kay tagaan ko lagranggo. Glasgow. Nakaya din imong bunala to nga kadako anang kahoy. Wala mo ko bunali. Ha? Gyud sa man ka? Na, tanawa lagi daan palagi ko. Unya mo final na to. Final. Wala to na tibag mong leader. Tin ka na tong grupo-grupo tin piki manay. Kato? Sugod ka na bungkag na tong grupo. Kaya manawag tilaw sa iya ha. Awa lagi. Tira ko si lubot.